Mingawa din napita tol no. Tol no mingawa jud napita sa. Lagi mo, kalibunan ba ya ang lugar karaan ang kaayo. Asa man yung CR? Ay, mali kalabot sa. Kalibunan mo yun. Karaan mo tikin yung kuana dire nga lugar ba. No? Ano si Chululot? Ulan. Baan mo ganun tol, wala si Chululot man tol. Asa mo Chululot tol eh. Pabutol na to tol. Uli na ta dito tol eh. Maglain kayong paminaw dito tol. Ablo kayong lugar tol eh. Na? Ito na. Ta. Maglain kayo dito da. Agak ditubul man siguro ko eh. Lakaw na ta tol, lain di kayong paminaw dito tol eh. Ha? Lain kayong paminaw dito eh. Ayaw, ang pita tol eh. Bang. Loh, sama tol. Samay ka. Samay ka agungon. Lain na runda. Hoy, tol, diyan mo tol. Wee. Sukses kita on. Wah, sakit ang tiyan. Asa. Oh, kamangilo deh. Pakiran eh. Wee. Asam tuh kauban. Lugyaan mo ko sila eh. Dagan mo ko kalit yun. Saan yung bayan dito? Nag-house mo siguro. Sama ko sila. Yawan na sa kuwan nila. Uy, tol, nang gidaan ko mo tol. Uy, nakoy nakita. Kuya tol, amin nag-unsa tol mo nakitaan tol. Abot pa tadi tol. Tol, mauli na tol atong pitaon si Chululot tol. May taon siyang Paris ron. Kung Dok, kisa ron tol. Si Chululot mo ron. Tara tol. Tatuan. Di mo may dugo. Di mo may dugo. Okay. Ay! Ginagawa mo. Ay! May dugo. Di mo. Ayaw mo Elsa. Uy, bukatan eh. Uy, bukat kayo. Trabaho mo. Bro. Di mo. Dua. Nangita minimo. Lagi gaaguho lagi. Ayaw ni ba kay murag ganun ka. Lain mo kay pong lugar diri dito awa. Di nagago. Sa pato, yawan ni dugdugan mi. Kasi nagago gid eh. Go na singgit untuk agay. Na. Apa ka na ana? Kuya mi ba kay tugol o killer, ni killer di ba? Kan yan titaos gini, bro kami mapabalagan din ni tabo pero ugo to niya go. Nalibang ko. Ikaw di ka nalibang. Kaman ta mga lawag ta ko kalit. Ay, ano ko diyan? Nitagan ko kalibunan. Kaya ang pangita nimo. Abi na magnarungton nami. Tungton boy nga, may kuan ni diri ni wrong turn. Kuan ni right turn.
na ito, giubo ko. What's up mga kadimo? Paan meron? Maraming content. So, shout out me. Shout out na. Shoutout nilang kuan sa Macmers ni Makman ni Tuper o ni Gilier. Giller O Bobords. Bobords. Na next time, madag makaapila mo. Dili na mo busy. Nasuya mo no. Kalaro kayo, isang video ron. Suya dyan mo, okay? Yan natin yung video. Shoutout. So, Yung plalad shout out. Shoutout na ko ni Hania Babe na ko niya. Nanay Love Live mo. Breski, Nanay Love Live. Sa mga amiga niya sa second floor. Oh. Shoutout lang. Mga kana, mga pasanina ng pangbata to. O di kisa siya. Basta. Basta. Scanpon na siya. Second floor na sila yung mga amiga. Grabe habubo tol. Kisa mo may shoutout ya. Shoutout sa kuan kanang video. Ano bago mo? Binji. Shoutout. Ilang mo ito bilang. Binge. Ha? Ilang mo ba? Malbal Vines. Ano pa to? Malbal Vines. Wala naman sa kanan. Wala naman eh mo bago upload eh. Tagsara. Shoutout sa Juan. Sa man shoutout kay mo. Shoutout Pas. sa taga SM tanan. Shoutout ng mga taga SM pangmingaw ni mo dito. Oh, shoutout sa taga SM nga gimingaw na ko. Mingaw mo na ko. Oh. Bana mo siya. Tanaw lang sa among kuan. Dala sa Dimo Biners. Dimo Biners. O narami dito, makita rami ninyo dito. Ayon. Pabot nang medyo dugay jud may naka-upload og bagong video kay mao lagi. One, may mga busy kayo sa Sabot na ron December no. December na, Burmas na. Busy na gid ron. Ayon. Bisag ko may gamay nag content yapon may. So Clutch nga sa tanan kuya. grabe na. Grabe sa liwa. Grabe na. Kaya kuan, shoutout lang yapon ninyo tanan. Sa magpa-shoutout, comment lang mo sa kuan. Comment section dito. Ato, unahan mo magpa-shoutout mo dito. Ayun. Mao na to, ano lang shoutout to. Shoutout na po bye. Shoutout sa kuan. Pamilya, ako tayong pamilya, masawa sa anak. Shoutout. Sa akong taga Inamlang, Malabuyo. Shoutout ninyo tanan. Yeah. Walwal, shoutout. Yeah. Loya ka na loya. Pulo yan kay lapon din ba? Medyo di kay may Gratulog. tulor. So, matay ko sa FB mo, Jack. Wala, oy, okay lang. Kameraman namin bagong tig kamera o editor. Binji Bruce, the Korea. Bago na pan. So, mo na to. So, see you sa among next vlog na mo. Bye-bye. See you. Bye. Bye guys. Okay.